Nanakpan kining usa ka 54 anyos nga lalaki. Human gireklamo siyang 12 anyos nga babaeng anak nga mimules siya sud sa ilang panimay sa City of Naga, Cebu. Sa pakisusi sa kapulisan, hubog nga naabot ang sospek sa ilang panimay pasado alas 7 sa gabi ni atong Marso 9. Kalit lang gibunalan sa handle sa daspan ang paa sa biktima ug mimando sa biktima ug sa mga igsuon niini nga musud na sa ilang kwarto ug mga tulog. Apan ang sospek mitupad sa biktima ug nanghikap sa private parts niini. Gibaharan pa sa sospek ang biktima nga patyon kun musumbong. Nakasukol hinuon ang biktima ug nakaikyas. Diri dayon siyang midagan ug misumbong sa iyang lola kinsa maunay nakapangayo og tabang. Nasikop na ang sospek ug napasakaan na og kasong acts of lasciviousness in relation to Republic Act 7610. So sa police, continue man mo ang information drive regarding about sa violations against women and children. Labi na sa mga area bitaw nga ang balay o saray kwarto, o saray dining room, o saray daanan. Mo na ang prone kayo na ay mga insist na ngani. So, careful lang dili lang gud biyaan labi na kung atong anak babae. So, taybang nuan na gila to.